and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Nalimot yung kugda sa kompitaka. Bisag cellphone na lang unta. Bitaw. Bisag cellphone aron imong matawagan ang amahan sa imong anak. No. Oh, ngano? Mauaw na kong muatubang sa akong mahal. Dili na ko makaharong sa pag-atubang sa akong mahal. Makatugot ka nga way amahan ang imong anak? Ha, Hazel? Akong amahan ang mipatay sa mga ginikanan sa akong mahal. Akong amahan ang naghimog miserable nga kinabuhi sa akong mahal. Oh, wa man kay labot sa binuhatan sa imong amahan. Mahimong way kalinaw niya ang among pagpuyo. Nagtuo ka, sister, nga dili magkaaway ang magtiayon. Inig-abot niya na kay gayon na nakasiguro ka nga dili ko sudyaan sa akong mahal. Hazel, mahal ba ang inyong tawganay sa amahan sa imong anak? Yes, sister. Nga sa ato pa, mahal gyud ninyo ang usag-usa. Mahal kaayo. May nabatyagan ka ba sa... kinsa gani pangan sa imong mahal? Milan, sister. Na-feel ba gid nimo nga tinuod kang mahal ni Milan? Na-feel, sister. Sa unsang paagi? Sadyang milayas ko sa among bahay dito sa Manila. Si Milan mao'y misugat ako sa airport. Ako na hinuon siyang gihangyo nga magpasugat ko sa airport. Kung mahimo, mangita siyang bahay nga mahimong akong kapuy-an. Kay dili man ko mapauli sa among bahay asyenda kani adto. Wa ba nimo mahuna-huna? Nga sa dihang nadiskubrihan ni Milan ang matuod nga nahitabo sa asyenda. May kasayuran na si Milan sa nahitabo sa inyong mga ginikanan? Ako mao'y dili makadawat, sister. Gikauwaw ko kayo ang gipuhat sa demonyo kong amahan. Dili kay gibaboy niya ang kaugalingon niyang anak. Kriminal pag yan siya. O dili kay usara iyang gipatay. Husto na, Hazel. Ayaw palabi sa imong kaguol. Gusto kong atubangon og sudyaan ang demonyo kong amahan. Luya ka pa, Hazel. Dili mahimong magdugay ko din, sister. Ako lang iprenda nga akong class ring aron makabayad ko din sa ospital. Ayaw paghuna-huna, ana. Mituo ko sa tanan nimong gisugilo nako. Og andam kong tabangan ka. Sister. Pero kinahanglang mo pahuway una ka. Dili ko mahimong mapahuway din sa ospital. O ako ikabayad. Tingalig, magkuwang unya ang iprinda na akong class ring. Aron dili ka maghuna-huna sa bayad. Gusto ka ba nga mupahuway sa among kumbinto? Kumbento? Yes. O kung makita na akong ligon ka na, ubanan ko ikaw hain ron mapriso ang imong amahan. Sister, kamaayo ni mo na ako. Tungod kay nakita ko nga nakinahanglan ka gyud og tabang, Hazel. Unsa man? Ready kang muuban nako sa kumbinto? Uy, kuya ako guday din napita dong Milan. Kuya Ugod, kay ni adin hiyang way kahadlok sa Diyos. Tanan gudong? Hinoon, doon na sa'y nasuodin hinga way sa. Pero, pilara na sila. Ang kadaghanan itong kasing-kasing. Parehas ni Senyor Emilio. Aton ka na siyang makita karon dong o ikasulti? Posible kay gitugta naman tayo makasud. Lakas gudi itang attorney Gomez ha? Daliman ka? Kita pa'y gitawag sa gwardya aron pasudlon. Kung di pa sa demonyo, di mahitabo nga makasud ko ini tapita.
Mga bossing, may panigarilyo diha. Kailan na to sila, dong? Ayaw sila nagdagda. Oy, Milyonaryo, doon na kay bisita. Oh. Tanawa, mabisita ko. Muna na umuluwas na ko. Magkagawas na ko rin Pagdali! What? Samgay? Hoy, bantay mo din ha? Ikaw! Kamuntanan! Timanaan ko ng inyong mga itsura. Timan lang. Milyonaryong mini. Si Mini! Mini. Unsay Mini? Ilad ba? Ilad. Ilan lang gihapon nga doon na may bibisita na ko. Magkagawas na ko din Kuyawan ko din hidong Ako kuyaw gid din Di ba to Labi na, dunay rayot. Si Rayot. Mag-away mga piniriso ba? Hayin man ang akong bisita. Gusto ka na siyang makita? Bantay dong. Yan ang giingon ninyong demonyo. Oh. Butoy? Senyor Emilio. Nganong niya ka ban? Ako siyang gipauban. Dili, ikaw ang akong gipangutana sa op. Dili naman na siya sa op, nyor. Siya na hinoy amos mga saop. Hilom! Wa ko makiksulti ni mo. Ayaw lang singgiti sino'y butoy. Hilom! Hain ang akong mahal, si Hazel. Naihabag ka? Kamoy nag-ipon niya ako imong pangitaan. Hain ang akong mahal. Wa ko mahibaw! Nakaduwa ano ba sila mo? Kamu pa'y una na ko mga buwisita din Butoy, dako kagsa ako. Kinakitaan ako imong kwarta, nyor, ha? Nga imo matugilabtan, pili to imo! Di masab to imo. Hiyom, balimbing! Tugaan sa tinod. Nagkita na ba mo sa kumahal? Wa ko makaila kinsay imong mahal. Si Inday Hazel bitaw ang gipasabot ni Dong Milan, nyor. Ilom! Doon na gani daw utang mahitabo sa kumahal. Dili ko managkana pag-utang sa mo kinabuhi. Kinisay timan Kinisay timan Say gayon nga makaikyas ko din Kay mangita magyug ko pagi nga makaikyas din Kung giunsa ko pagpatay ang imong mga ginikanan, mausap ka na akong buhaton diyan mo. Saop! Asa pa mo na itong pangitaan nga kumahal, ni Butoy. Tingalig. Nauli na sa Day Hazel, dong. Yan ang nahitabo ba mo sa kumahal. Hapit na untang mo kasal. Musawil lang tagpauli, Dong Milan. Kung wa siya dito, ato siyang pangitaog balik. Doon na bitaw tayo sakyanan. Ato lang yung patubilag gasolina. Aron dili mo tiurok. Anay lang na taroy. Ha? Tingalig makahunaw na si Mahal sa pagduaw siyang amahan. Dali na to siya makitaan kung ni Anata. Ikaw gudong. Agad lang ko nimo dong ha. Ikaw na bitay akong amor. Wa kay bagong amo na. Ha? Kung maako na gyud ang asyenda, dili sa ang akong pag-ila sa narbaho din Tinuod ka dong? Asa may imong pag-ila sa nanarbaho sa asyenda? Higala. Ihatag ko nilang katunga nga kita sa asyenda. Uy! Kalindot ko na dong. Katong mga saop nga na magpuyo sa yuta sa kumaginikanan, ihatag ko kini nila. Sus! Malipay gid ang mga trabahante ni dong. Sige na dong ha. Panag-iyahan na ang asyenda dong. Pero kinahanglan makita ko na nga kumahal. Ganiha pa ka din sa pultahan ka rin. Wa pa gyud makabalik sila si Milan nang. Ay, wa pa man gyud. Ako magisad-an ani pa. Naunsa ka rin. Ako gisad-an nga nung hangtod karon. Wa pa gyud makabalik si Hazel. Ay,
Ayaw na lagbasula ang imong kaugalingon. Pag-ampo hinoon, nga walay daot ang nahitabo karon ni Hazel. Oh, Nakasa ko nang. asa ka man? Kinahanglang silutan ko akong kaugalingon. Ha? Uy, ngano ka, uy? Wa may misudya ni mo. Ang akong konsensya mo ay misudya na ako nang ako'y silot na ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!